Pangitaon ako to si Bibi. Ito oras si Bibi. Kailangan ako ni sugaton para makuha na ko ang iyang pagka-single mom. Bi. Kadali lang. Bi. Oh, anong nagukod-gukod makasakua? Alangan, dili ko mahimutang lagi sa imo, ano. Sige ka kunahunang, ano, nintagan, man taon kagahapon, uy. Alangan, mahadlok mo ko sa imong alho nga perting dako ah. Ha? Nga nung mahadlok man in taon ka sa kuwang alhubi. Nga wala pa manggani ka katilaw sa kung alho niya, mahadlok ta dayon ka. Wa pa kakita ganing unsa ka daka. Ah, basta dili ko oy, ingon mangud ka nga dako kay nang imong alho. Naon sa man taon na siya, uy. Ayaw kahadlok sa kuwang alho. Kay kaniya akong alho, normal size raman in taon ni. Adi ko oy, basig makuyapan pa lang ko paghandos nimo sa imong alho. Noon sa man taon ka, uy nga, dili lagi ka moon sa anay sa kung alho. Kay akong alho, ako raman inahinayon paghandos. Noon sa man taon kay, pero tanaw nimo para sa kuha. Naon ta ko'y chance. Naaunta, sugto noon ta tikaw nya ingon man ka nga dako na imong alho. Ay sus, ay wala kay angay ikabala. Kay lamang gani ka no kay single mom ka. Di ba mao man ay ampay sa mga babae ka ng dagkog alho? Ah, wala oy, dili oy, kay ang akong naagian kay mga gagmay man to. Ha? Mga gagmay ang naagian ni mga alho? Naunsa man taon na, uy. Pertingin gamaya, dili ka malingaw. Ano, makabitin mo ka ng mga gagmay alho. Diri ka sa kuha. Perting dako na kog alho. Di jud ka magmay sa kuha, biba. Ug ako ay muang pilion. Unsa man, dalhon na lang tika dito sa balay para makakita mo ka sa kong alho. Kung sa kadak, Ha? Dalhon ko nimo sa inyong balay kardong. Unsa man ta didto? Basta uban lang sa kuha. Para makakita po ka sa kuha sa muang balay na mo. Baron makaingon jog ka nga. Single jog ko. Wala jog ko'y asawa. Unsa man, muban ka, ilaag lang tika dito sa kuang balay na ako para makakita ka ba nga ako may isa dito wala ko'y kauban. Sige daw, adto daw ta. Muban ka sa kuha. Oh. Ako kanda akong ginapangita noon sa man taon ka. Ay kalma lang, ayaw nagkakulba. Tara, ta dito sa kuang balay. Naabot na gyud tabi, mao na ni akong balay be. Ha? Sure ka mo na imong balay? Mao na ni akong balay. Sure ka, ikaw ra isa diri ah? Ako ra isa diri abi. Mo ganit no nga gidala ti ka diri ano kay ako ra isa no para makita nimo nga wa ko'y kauban diri nag-inusara ra en taon ko mo ganit no nga dili ko gusto nga maulit akong guwang ko gusto na ko nga na ko'y kauban sa kuang kinabuhi nako. Mao na ni karon nga ikaw akong nadala diri ah. Ang imong mama magpapa di ay asa man. Aw ang akong mamag papa. Layo kay to sila. Ang ako naglahi in taon ko bido kay gusto na ko nga magsulo ko nga na ko'y makauban nga babae nga sama nimo kay gwapa. Unya, wala ka na hadlok diri. Ikaw ra isa. Nganong mahadlok man in taon ko? Mahadlok ra siguro ko og imuha kong biyaan diri ah. Ha? Unya, Kardong, pila naman ka babae ang gidala nimo diring balaya? Ay sus! Ikaw palang in taon, special gani kay kano sa kuha no kay ikaw palang in taon nadala na ko diri sa kuang balay nga babae, wala ni lain gyud. Ha? Sure ka, Kardong, basig iilan na pud ko nimo ba? Wala lagi ti kagiilad, binon sa man taon ka, uy. Kagwapa nimo nya ilaron ti ka, dili ko mangingilad. Noon sa man taon ka, uy nga, labi na sa ko ang babae nga ginapangita nga dako kay ko gusto. Sus, di gina ko na kaya ilaron in taon. Mo gani no nga, happy kay ko karon ba nga ni uban ka diri sa kuha. Ha? Nganong happy man ka nga wala pa man ti ka gisugot? Ay okay ra sa kuha, uy nga wala ko nimo gisagot. Ni uban man ka diri sa kuang balay, but pasabot ana. Nakagusto ka sa kuha? Ni uban raman ko kaingon man ka mutan-aw sa inyong balay. O mao gani no. Unsa pa man day buhaton di ay nga ni uban naman ka. Subot pasabot gusto di ay ka magpabagdog sa kuang alhong dako. Ah, bahala ka diha. Noon sa man taon na siya, uy. Walay lain makakita diri, walay mga silingan. Kita ra in taon duha. Sure ka? Dili jud ka magmahay sa kuang alho. May nalang ba nga maka-experience pud ka sa kuang alho nga murag naong ug bao. Ah, mag-sure. Uy. Diri tang dapita, biyo, ha? Bagante kay na ako ang area. Ha? Ingon ka, balay, pukon man lagi ni. Ay sus, ay nagdaghang pangutana de ha. Adili ko, oy, ngit-ngit man diha, mahadlok ko. Naon sa man taon na si Bibi, uy, ayaw kahadlok. Single mom mahadlok, dili angay na kahadlukan. Sige na, tara na, sulod na ba? Magunsa man ta diha, nga ngit-ngit man diha. Ay, unsa pa man diha itong buhaton diha sa sulod? Di, mupagdok ko sa imuhang alho. Ha? Mabagdok ka? Ingon ka ganina, mutan-aw lang. Ay, sus, ay, nagkuhan di, ay, patik-atik, pakipot, jog ka ba? Kabalo, jog ko, ay, ilong pa lang ni mo, nagnilisngag na. Di ko, oy, bahala ka diha. Muli na lang ko. Sige na, kaisa lang, good, ay, sa uli. Noon sa man ang taon ka, ay, di ka maluwi sa ko, ah. Musugot na ka nga. Maulit akong guwang na lang yung taon ko. Makulbaan mo ko sa imong alho, Kardong, oy. Ayaw ka kulba sa guwang alho, sige na ba, kaisa lang, good.
Sige, basta hinay-hinayan lang ha. Aw ka na, inayon lang gani no. Dili man na, ay kabala ka, dili lagi na ko diretsohon. Unsa man itong gilat diri ade. Tara na. Jackpot na ko si Cardong karon bay. Na-enjoy gid ang ako ang pagkaulitaw. Tama na, Cardong. Mugawas na ko. Asa man ito ko pagay kuno magandos? Di na ko eh. Tanda ko man kay na mo ha. Muli na ko eh. Gusto na ning bayhana ang taon, oy. Be, balik sa diri abi mo pagani ko na human. Paitan ni style na ni, oy. Pati single man mo surrender pa sa kong alo. Perti jud ang dakuan akong alo. Hala, let's go. Naaman di ko'y asawa no? Dua ka buok akong nabuntisan. Hala, untag dili mo turok ang ako ang gitanom nga lakatan kay Bibi. Impas jud ko og moturok to. Tulo na sila nang nabuntis. Let's go boy, nga nung manin taon to. Kalimot ko na, sipiat ko na. Nasubrahan mong ko sa kalamay. Iba na, kalimot yung ko.